Maayong adlaw mga bata. Andam na ba kamo maminaw sa atong leksyon karon? Karong adlaw, atong pagahisgutan ang maihap ug dili maihap nga pungan. Unsa di ay kahulugan sa pungan? Ang pungan mao ang mga ngalan sa tawo, hayop, lugar o butang. Mao kini ang mga pananglitan sa pungan. Kini siya si Ben. Kini usa ka bata. Ben ug bata kay mga pananglitan sa pungan o ngalan sa tawo. Kini usa ka langgam. Kini usab usa ka iro. Ang langgam ug iro kay mga pungan o ngalan sa hayop. Kining duha ka hulagway kay mga lugar. Ang unang hulagway usa ka simbahan. Ang ikaduha lugar sa ormoc. Ang simbahan ug ormoc kay mga pananglitan sa pungan. Kining duha ka hulagway kay mga butang. Usa kini ka plato ug kini kay lapis. Ang plato ug lapis kay mga pananglitan sa pungan. Ang pungan kay gibahin sa duha ka grupo. Kini kay ang pungan nga maihap ug ang pungan nga di maihap. Unsa man kining pungan nga maihap? Ang pungan nga maihap mao ang mga pungan nga matinagsa sa pag-ihap. Mao kini ang mga pananglitan sa pungan nga maihap. Ang abokado, bag ug lapis kay pwede nato matinagsa sa pag-ihap. Unsa man pod kining pungan nga di maihap? Ang pungan nga di maihap mao ang mga pungan nga dili matinagsa og ihap. Mao kini ang mga pananglitan. Ang asin, tubig ug bugas kay dili matinagsa og ihap. Ang asin tungod sa iyang kapino ug kadaghan dili siya matinagsa og ihap. Ang tubig usa ka pananglitan sa liquid ug tanan liquid dili matinagsa og ihap. Ang bugas kay pino usab dili pud siya matinagsa og ihap. Karon, atong sayron kung nakasabot ba kamo sa atong leksyon karon. Atong tubagon ang unang buluhaton. Direksyon. Susiha ug ilha ang mga hulagway. Isulat sa blanko kung kini maihap o dili maihap. Unang hulagway. Kini kay mga kahoy. Maihap ba kini o dili maihap? Sakto. Kini kay maihap. Ikaduhang hulagway kay asukal. Maihap ba kini
o dili maihap? Maayo, kini kay dili maihap. Ikatulong hulagway. Mangga, maihap ba kini o dili maihap? Very good. Ang mangga kay maihap. Suka, maihap o dili maihap? Sakto, ang suka kay dili maihap. Mantika, maihap ba kini o dili maihap? Sakto na usab, dili kini maihap. Ang payong, maihap ba kini o dili maihap? Very good. Ang payong kay maihap. Sanina, maihap ba kini o dili maihap? Sakto. Kini kay pungan nga maihap. Lapis, maihap o dili maihap? Husto na usab. Kini kay maihap na pungan. Gatas, maihap o dili maihap? Very good. Ang gatas kay pungan nga dili maihap. Tubig, maihap o dili maihap? Sakto. Ang tubig kay dili maihap. Very good mga bata. Kay baw ko nga nakasabot na kamo sa atong leksyon karon. Ngadto na pudta sa atong ikaduhang buluhaton. Direksyon. Basaha ug ilha ang mga pulong. Isulat sa blanko kung kini maihap o dili maihap. Una nga pulong. Toyo. Maihap o dili maihap? Very good. Ang toyo kay dili maihap. Ikaduha. Itlog. Maihap o dili maihap? Sakto. Ang itlog kay maihap. Ikatulo. Nangka. Maihap o dili maihap? Very good. Ang nangka kay maihap na pungan. Suka. Maihap o dili maihap? Husto na usab. Ang suka kay pungan nga dili maihap. Ikalima. Harina. Maihap o dili maihap? Sakto, very good. Ang harina kay dili maihap. Mga bata, kahibaw ko nga nakakaton na kamo sa kalahian sa pungan nga maihap ug sa pungan nga dili maihap. Apan, kinahanglan gihapon nato hinumduman ang mga mosunod. Ang pungan mao ang ngalan sa tawo, lugar, hayop ug butang.
Ang pungan gibahin sa duha ka grupo, maihap ug dili maihap. Ang maihap nga pungan kay matinagsa ug ihap. Pananglitan: payong, iring, tambis. Ang pungan nga dili maihap kay dili matinagsa ug ihap. Pananglitan: kape, asukal, ug juice. Hinaot nga dili na ninyo hikalimtan ang kalahian sa pungan nga maihap ug sa pungan nga dili maihap. Magkita-kita na pud kita sa atong sunod nga pagkat-on. Bye!